Ay guys, baso gabi na tang tanan. So karong gabi na di anas leksian. Hi be. Hi guys. Nagkakaon purple yam. Lami be de. Ha? Hindi. Kamusta imong pagkatong pilar? Okay na. Nalingaw ka? Chat pag imong pa. Palitan kag cellphone. Baw. Saan na ba ito ni? Palit kong purple yan, marong makatilaw po siya. Duha mo nang ipalit. Itong Aliana. O, tialig isa ka nga sila Aliana. Na nag-inga na ba? O, na nag-comment tas ang vlog ba? Wa, kuno ko'y angay ang buhok. Magbaat! Wa ko'y angay ang buhok. At least nalipay ko nga ang forma. Muto nga tanong. Labtanan naman siya mo pagkatao na pinangbahas ni Tijulis. Namatay iring, labtanan po. Kani mga tao ron. Di na naman himantay lang kaugalingan. Naragsing panghilabot. Mga pang dagdagan na. Abig ang bugas kaysa na nanghana. Bugas na itom na ko dari. Laro. Kaya nga nabubintahan dyan pag ang buhok sa datos ko si bukay tunga pa treatment. Ano kaya klase ugma? Naa. Yung mura ko na tugwak-wak. Pila ko ugma ma? Eskwela. Ikaw sa palitan sa hina ugma. Martes na. Bernes pag Christmas party. Kuha mo good ang gitudo ba kay ang katuwan gid kang ang di na nga tigbak ang kuto kay kang leksyon na naman pod. Ka ng kuto. Ibalik na dito di na ka kay hanang kanon. Kaon ko. Di na usik-usik kay si tintar ba na usa. Ibalik na dito ha, di ka mo kuhan. Kaon mo ko. Para ba ko kakaan diha? Kuy vlog gahapon na sa buong gahapon na. Awgi. Pamaaw, awgi. Apoy na kong panaga. Kaya naga na yung reverse. Bintahan ng ang buhok. Di nakadyo. Nakadyo ng ulbo. Ano ang gipa. Ibabaw namin ang gipakuluran dani. Nagpareban ka o trauma? Oo na. Bakong nag-i-flat siya. Buong plansya. Oo, ko ligo. Yan, paligo na kay ni Kabirnis. Pakay tugnaw. Tugnaw man! Sabi istorya si mong lola. Di dyan mo palit sa kandeng? Baw. Ano may istorya? Pahit po diha. Daka siya kay sanina, be. Bago na? Hindi. Pero kaya. Kalos agi palit? Kaon na. Lugi na? Awa, ko karoon lagi siya ano. May assignment day. Lami pa be. Good morning guys. Dakoy kuan naghatod ulit siya. Dami humbang nang ka. Nang ligja man tong kuan. Kanang ugangang Violeta. Wala na ang gawa sa gabi, dito na nila. Kaya di ko na maminaw. Buot lagi dyan. Lami agjang humba guwang na. Namahaw mo ko no? Hindi na ng isa. Doon ka man nang ipalit. 20 putos. Mga ang tanig guys. Kaya buwad nga pautput. Huwag na pa yata nga tibik-wik nga. Diga-diga. Karning baboy. Lamig to kay gigisa.
Kanta guys. Lami gumba ni Tilidya. Guwang na ba? Tara, magbayad din ako. Kangka na. Kangka. Ano ka? Kapit nagkasal sa mamanay. Nangan mo kang wako dagda sa mamanay. Ladyo. Ladyo day. Luto tayo ka. Mm. Na di na ramang pumaligo na yan. Yung ko na ito niya, pagawa ka mga palamit na galigo. Muna kay. Grabe mga kadag sa blig. Wala na mga ano undang. Legit lang. Manablig na abing dugada. Oh, grabe paspasa. Hindi ako bot, kasi bot sa mga liban. Yung bot, kasi bot. Pila may kilo ni bot po tayo. Mahal, kalimot ko. Gamay ra maglang 100. Ay, na lang buwan yung bot po. Puta, una, na lang bay. Kinsa? Daw. Wak ka manawag. Ito eh. Sabing mingawa dadto. Mingaw din si jarang usa maghinagtak ra. Hmm. Juga apa dahutan kemudian pangalan nakita nila sa bog. Mas nilio din ito na ako at yung jeans. Ito na nila siya. Hmm. Ito ko mga tudos ng sakat. Wala may kamugay. Hayang po na ka na. Diga. Diga ni? Disagikan. Hinakay ko nung ila. Ha?
Hinatag silang silingan daw. Hala, hindi ka na. Mindis. Ay, birthday diyang apo. Hani ba niya nag-tero na sahod? Ah, pagpara kay mag-floorwax sa bako. Na. Nagtagak ng sahod. Pusa.